Hello mga ka-DJ, mga ka-listeners, mayong adlaw, mayong gabi, kanatong tanan no? Karonday atong ipadayon nila yung sumpay ng sugilanon o sa dili pa. Ako lay basahon ng naay nag-comment si Isim. Salamat kayo admin, as always. God bless you. Amping mo diha tanan. Amping sa diha no Isim, salamat kayo sa pagpaminaw. Shout out di ay kang hugoterong vlogger. Salamat kayo do sa pagpaminaw. Shout out. O karon di ito maglangan niya ang sumpay ning sugilanon. Panugon Part 18. Bella, sigurado na juday ka nga patay na ka na si Arabella? Dili na ka na nga mga pagduda lang? O, Eric. Tungod kay kung buhi pa siya, dili na to makita ang iyang mga gamit sa ilawom sa tubig sa lake. Unsa? Mahalon ang tanang gamit ni Arabella nga naugkat sa lake. Buti pasabot nga. Ngalain ang naglabay ni ini sa lake. Aron dili makuha ni Arabella. Bella, Og dakog posibilidad nga naa sa lake ang pating lawas ni Arabella. Oh. Mao kanay akong pagduda, Eric. Nga naara sa lake si Arabella. kung naa siya sa lake, posible nga kalabira na siya karon. Unya, unsa man? Musulob ka ng sinina sa patay? Oh, Eric. Mao kini gusto mahitabo ni man. Busa, tumanon ko kini. DJ Lax Relax. Tinuod yun ay Joel, nga doon ay party karon. Unsam taon kay? Wala ka mo tuo sa gisulting amahan eh. Aw, mito umang ko niya. Pero, dili ingon ini kadako nga party. Oh, tanawa, naagoy catering. Daghan ang lamisa nga gikatag sa gawa sa mansyon. Nagpasabot lang na nga dunay daghang bisita karong gabi eh. Hala, ganahan ko. Maayo unta kung dunay disco. Ay, kapoy. Ngano man ko, gikulbaan man ko. Karoon na kitang party. Pero pangutana, kinsa man kamong mga bisita. Oh, Ella? si Eric. Eric, dali, sud. Naunsam ka? Wa pala ka makailis. Ambot ba, uy? Pero, mura man og ka. Og dili ko ganahan nga musuloban na sinina na Arabella. Unsa? Nga naman? Ambot. Murag pag naay nagpaabot na dili maayos unahan kung ako nang isulob. Unya, supakon nimo ang gusto ni Aman? Dili, Sab. Oh, kung mauna, isulob na na. Naanang catering. Napailaw na nasab ang mga lamis sa gawas. Sa tubangan dool sa gazebo. Ha? So, daghan kita tagbisita. Tingali. Don Faustino, nanan catering. Nakapahiluna na sila sa mga lamisa o sa mga pagkaon. Ang bisita na likuwang. Dili na buhay mo, Don Faustino. Eh, baho ka nagyod nga mudas mag ang mga tao sa ubos kung imo nakablihan ang gate. Meron ka na ang gusto kong mahitabo, Lili. Don Faustino, Ganon ang mga sigurong. Don Faustino, Sige na. Ablihin niya ang gate. magbahay ka yun iniimong plano, Don Faustino. Daghan na itong nabuhat nga angay unta na itong
kahayan, Lele. Busa ang laing sayop o sa pagkasayop. Dili na makaapektas na ko. Sige na, ablihe na angkit. Ang ibutang ang bahibalo nga ang tanan. Welcome nga musod o mo apel sa parte. Way gibili, pobre o dato. Oo. Sige, Don Faustino. Joel, tanawa, daghan kay mga pagkaon sa lamisa, oh. Uy, kinsa may mga una na? Nga daghan kay na? Joel. Wilma, sunod doon ako. Ha? Asan man sa damadam? Mag-ilis pa mi, madam, Sa oy. dili pa mo mag-ilis, ibutang-on ani nato ang pahibaw sa gawa sa gate. Oh, ha? Dali na. Sunod mo. Pag-ilis na ila. Kaya manawag na to karon sila si madam. Eric, Sige. Biyaan ti ka diha, ha? Mangandam na sab ko. Mag-ilis kung daan og balikon ti ka, ha? sige Eric. Ay. Ako na lang gini isulob ang sinina ni Arabella, uy. Bahala na lang ni kung patay ng tag-iyan ni sinina. Mag-unsa man ta dinis gate, madam? Ato ning itaod ang pahibaw. Uy, doon na day kay tarpaulin, madam. Sige na, ayaw mo pagdagag istorya. Ato na ning ibutang kay Mando sa inyong amahan. Kadiyot lang, madam, ha? Ayaw na, ha? Unsa man ning gisuwat din, ibe? Imbitasyon sa na mga silingan. Ha? Way gipili ang tanan mahimong musod sa mansyon ug mukaon. Unsa, madam? Uy! Unsa ko din yung partiha, madam? Maunay utok ni Don Faustino. Dili masabot. Mahilig siya matiman o nga estranyo o niya. Unsay unya, madam? Ha? Lahusa, madam? Sige na. Ato na nag-idok-dok din sa ibabaw. Ha? Unya, madam. Nakakahay mo ano ning dapita aron mabasa ana? Usara ka tao ang kinahanglan makaagi og makabasa anang maong pahibaw. Ug manunga na ang mga tao din eh. Sige na, dok-dok. Hala, may niabot, oh. Uy! Sounds man na, oh. Kadako sa mga speaker, ha? Alo, doon na gid ay diskurong gabi, eh. Kana mo yung pahibaw sa mga saop kung may parte din is mansyon. Unsa man ron? Doon na may nagtukar sa ubos. Ela, nagsugo na sa ubos. Ha? Nagpatukar na sa gawas sa mansyon. O niya, si Amahan, nanaog na ba? Wa pa ko makakita ni amahan ni Ela. Nganong nagtutok ka man ako, Eric. Haom kayo sa imong lawas. Ang sapot sa manikin. Nahibong bitaw ko. Mura man og ako gining mga sininaa. Ug gwapa kay kakaron. Oh. Karon na day ko magwapa. Gahapon, bati di kog naw? Gwapa man yung ka, pero milutaw ang imong beauty anang maong sinina. Simple siya, pero ang ngayon kay ka. Mahilig og dagkong buwak sa Arabella. Kana mo'y nabantayan ko sa mga sapot sa sud sa malata. Mo ba? One, two. Ako may gitawag ni Amahan, Eric. May tuyo siya nimo. Sige, lakaw na. Sa silong na lang ko mapaabot nimo. Okay.
Unsa man gid kaya mong i-celebrate peron? Adoon na ako sa amahan. Bagding manggito ni amahan, no? Oo, si Ila iyang gitawag. Unsa naman sad ka iyang tuyo ni Ella? Mahibawaan ra na nato. Oh, nana, okay na ni. Klaro na kayo ng pahibaw si Babaw. Nganong open manggid sa tanan ang maong party, madam? Wa ko mahibaw. Oh, karon pa din ni mahitabo din is mansion, madam. Nahitabo na ni sa unang panahon. Pero, wa ko magtuog buhato ni pag-usab ni Don Faustino. Kapasudlan niya mga estranyo ang mansyon. Ug wa siya gi-hire nga security. Hala, no? Unsaon na lang ka, madam, kung mga tulisan ang makasudi ni party. Oh, wa tay mahibo. Sige na. So na mo sa mansyon. Pag-ilis na mo o pabutang akong tawag. Amahan? Gitawag ko nimo? Oh, nakailis ka na day, amahan? Unsa man, mag-wheelchair ka paingon sa ubos? Dili. Magsungtod ko. Nganong gitawag mo ko nimo, amahan? Gusto ko nga ikaw ang atong kauban. Hindi ka naog nato sa hagtanan. Unsa? Dili ka ba ay gusto nga ako ang kauban nimo sa pagkanaog nimo sa hagtanan? Ganahan man, amahan, pero ang ako lang babasin kung malain na sab si Wilma. Pasagdi ang uban sa ilang pation. Dili na imong problema. Ila kanyang problema. Amahan. Paabota ang akong pagbaging og usap. Dongan kita mangaon sa ubos. Amahan. Sige, may usa ka oras ka pa sa pagpangandam sa imong kaugalingon. Okay, sige. Sige, amahan. Balik na sa imong kwarto. Ayaw pagkanaog kung dili o nimo kauban. Makalagot ni si Ella. Wa pag yun manaog. Naglikay yun, no? Sa lihokon sa ubos. Hoy! Hoy, prinsesa! Gawas na di, habi! Ella! Hoy, gawas na! Nagkadusingot na mi sa ubos sa pagtabang ni Madam Lily. Pero ikaw, nakakalang gyapon sa imong kwarto. Ella! Ella, gawas na! Hoy, Ella, nagtinapulan ka, ha? Unsa may problema ni mo, Wilma? Ang problema na ko, mao ikaw. Tungkol ka nag-inarte ka na. Abi kay paborito mong kani amahan. Mugara na sad ka. Dili na ka mo tabang-tabang sa ubos, ha? Dili ko mahimong manaog. Ha? O kang kinsang sugo? Sugo ni amahan. Dili ko manaog kung dili siyang ako ang kauban. Unsa? Hoy, day, ayaw kong ilara, day. Nagtinapulan lang yun ka. Tanawa lang unya kung kinsang akong kauban sa pagkanaog. Oh, wow! Gisiradaan kus ka na, hanay. Ila! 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 Animal ginibaybayan na, oy! Ila! Wilma, naunsa mo ka, oy? Joel! Madunggan ka ganing amahan? Mapagan miya na da? Ay, magsaba-saba diha. Makalagot, manggod. Migara na yun ng prinsesa, hada. Hilo mo, eh. Sige,
Labanan yun ang iyong babayhana. Aron mo dakok samot ang o niya. Ila! Ila! O sa mga problema ni mo, Wilma? Aray, unsa ba? Oy. Nganong imo kong gilambahan sa pultahan? Ha? Ha? Aray! Ikaw na ka, ha? Oy, ang manikin Ano lang, Juka? Arabella! Wala. Tanawa, Wilma! Natumba na hinoon siya! Ikaw mo sad God, makalagot ka? Lamba-lamba pa ka na ako sa pultahan? Ako ning kwarto! Way magbuot na ako kung akong ilambang pultahan! Magbuot gid ko, kaya ako man ang lambahan nimo. Gusto na, Wilmoy. Ay, nabiging pangitag samok diha. Ay, sabad ay! Gawas na din sa mong kwarto, be. Trabaho sa dito sa ubos, oy. Ili. Dili ka ba makasabot? Dili lagi ko pa ka naugo ni amahan. Kay makigdungan siya nako. Ayaw pa makak, day. Dali na, Wilma. Unsa ba ka? Di ba nabakakon si Ilagot? Ay, lam di ay. O, trupod ka, Joel. Unsa? Mula ba na sa kaanak niya? Bisan kon wa na kay paglaom ang babayana. Ha? Mga buwiset! Buwiset mo. Itag ning Wilma, oy. Ay, Ila, ikaw nalay sabot sa utok ni Wilma, ha? Kaluoy taon sa manikin daw, no? Tanawa. Pero mituo ko sa imong gisulti nga makigdungan og kanaog nimo si amahan, ha? Mituo ko. Sige, muna na kog naog nimo, ha? Lainon gid ko utok sa Wilma na. Natumpa din hinuon ang manikin. Arabella. Natumpa na hinuon ka. Oh, ang imong liog. Natangtang. Kaluoy sa tiboy. Naputol na hinuon ang imong oo. Unsing ni asabot house ilawom sa liog ni Arabella. Sing-sing kini. Ang sing-sing asol. Ang bato nga asol ning maong sing-sing. Ang blue diamond ring kini. Bisan sana akong tanaw. Maugid kini ang gipapangita ni amahan. Ang asol nga sing-sing nga diamante. Wa nilain. Mao nagkikini ang sing-sing nga among gipangita. Mabahin-bahin na gid ang katigayunan ni amahan. Pero, nganong naaman sa ilawom ining liog sa manikin ang sing-sing. Imposible kini makitaan kun wa pa matumba ang manikin. Kay dili kini makita kung dili ito ng us manikin. Kinsa man ka ang nagbutang ining maong sing-sing sa ilawom sa liog sa manikin. Makalagot ka na, Joel, ha? Tuan nagit ka mulaban ni Ella. Sabo, oy. Wa kong laban ni, oy. Ikaw nga akong gidipinsahan nga di makasa. Kay kuyaw kay kung silutan kang amahan, no? Bunal lang atong madawat kung masayop ta. Bunal gud taon. Bunal ka daw. Hapit ang kita bunali sa una, di ba? Ang sa usa, bayran sa tanan. Apanuwa lang ni mahinayon kay kalit kang namising. Busit gid ka. Ikaw ba? Ay, nagkasukoon. Kita ang kasusyos kabuang. Usa dawato na to ang tanang kalisod, okay? Ha? Da, tumbahin noon ang manikin ni Ella. Bisan ang sao nagtanaw. Dili gini makita ang sing-sing. Makita lang ni kung maputol ang liog ni Arabella. Pero kung kinsa man ang nabutang ining maong sing-sing sa liog ni ining manin. Iyan ang gituyo aron dili na gini makitaan pa. Maodi ay gipapangita kini ni amahan. Wa dinhi mawani lang. Gituyo ginigtago dinhi sa manikin o gilabay sa lik. Ako na ni isuloy. Haon kayo sa kong ang sing-sing. Mura magkitog ako kining sud. Ngano man ni? Ang sinina ni Arabella haom sa kong lawas. O niya karon ang sing-sing nga asol haom sa kayo sa kong tudlo. Hala, no? Kakaraan sa dugitukar ning operator, oy. Hey! Mr. Operator! May mo bang millennial ang imong itukar? Email mo, ma'am. Imo na i-request na paanhin na mo din eh. Onsa? Kanagyang karaan kaayo nga kanta? Sus! Pang 1960s di aning partiha. Oh, may Joel. Sa may gilantan ni mo diya sa gate. Tanawa sa gate. Oh, Daka? mga tao ka na. Nagpanon pa ingo din sa mansyon. Tinukod gid og gisulti Madam Lily. Nga mudugok gid ang mga tao sa bus kung makabati og tukar gikan dinis mansyon. Hala, no? Ew. Kabulingit anong uban. O tanawa, tuwa na si Madam. Misugat na nila. Sige. Makasod na mo. Pero why mo sud sa mansyon, ha? Lahos na mos mga lingkuranan.
Paghinay-hinay mo! Ay, ayaw pang linaog. Dili dalig mahurot ang pagkaon, ay. Madam, yan ang inasal, madam. O, sige. Ilinya ng inasal nga baboy dito ang labisa, ha? Oh, Joel, tanawa. Kada ka na ng inasal nga baboy nga gipahilo na sa taas nga lamisa sa loon, oh. Alangan, dako ni mong parte no. Og ang mga tao sad, nagpahilo na sa mga lingkuranan. Ang mga silingan day ang mga bisita ni amahan di ay ang iyang mga saop. Unsa man ang naas sa ubos, gikan sa kakawian. Mga suga ka na, mga flashlight ka na nagsika. Mga tao nga nagaingon sa tubangan sa mansyon. Nga naganon mga sila paingon din. Gitawag na ko ni Amahan. Magsugod na ang party. Isulob ko na lang kining nawang singsing. Og mo adon ako sa kwarto ni Ama. Nahibaw ko, Eric. Niang akong salon, Eric. Ha? Unsa ko man nako? Kamera sa hilom na nang hitabo sa party. Unsa? Ayaw, gitugutan ko ni Ama bago na gusto. Sige, ikaw ang bala. O, ako'y bahala. Okay la. Unsa man ang naa sa mong tudlo? Maon na kini ang singsing. Nga dugay na natong gipangita, Eric. Unsa? Tepa. Nahibaon na ba sila si Will mag-Joel, anak? Wa pa. Pasagdila na sila nga makadiscover sa singsing sa akong tudlo. Eric, marsod ako sa kwarto ni Amahan. Nakita na yun ang singsing. Magsugon akong vlog. Hello guys! Ako karon ang kameraman ni Ella. Karong gabi una, si Ella ang inyong makita nga sama sa prinsesa. Amahan, sorry, nadugay ko. May nalanganan lang. Okay. Amahan, okay ra ka nga manaong? Importante na ako karon gabi una. Unsa? Nga naman day, Amahan. Mahimo bag ako mahibaw ang daan kung para unsa kining celebration karon. Alang dinig ang Arabella. Unsa? Karon ang natawa ni Arabella. Mao ba? Tayo ni Anang Mao sa Poela. Amahan. Gunig na manaog na kita kasi may ako na ingay ang mga bisita. May nakita na kong siga sa mga flashlights. Gikan sa kakahuyan, Amahan. Sa kakahuyan nga, dili ni mo patumban na. Ay maayo ay sige na sila na mga naong nata. O, Amahan. Joel, hapit na mapuno ang lingkuranan sa mga tao. Mga 50 taon na kanang nasod. Ug doon na kayo nag-abot. Maayo gani kay ni ata sa taas nga lamisa nga nagatubang sa mga bisita. Nata din ni naglingkod. Special man. Ani gid rin. Klaro ba gyud natong tanang tao sa mga bisita nga nagatubang nato. Unsa man gyud ka kining maong party, Joel? Unsa may gi-celebrate nato? Wilma ang tiguang ragyod ang nahibaw ining tanan. Siya ra gid. Walay kay batasan manulti, no? Ha? Gingan naman na nimog tiguang si Amahan. Kitiguang na bitaw na siya. Sige na. Oh. Pahilo na mo tanan. Matugod ang party. Iyan na si Don Paul. Okay, dawato na sa masipang papat si Don Faustino. Si amahan ka na ug si ila ka nang naggunit niya ug nagsunod ang nurse. Hala, kagwapo gyud sa nurse nga si Manny, oy. Tinuod gid ang gisulti ni ila. Na siya ang gusto ng kauban ni amahan sa pagkanaog. Kagwa pa gyud ila oh. Che, mas gwapa ko niya, no? Mas nindot ako lawas. Ay sabo eh. Hello, kagwapa ng kagwapa. Gwapa. Mga butasan ng mga bisita ay. Hilong noy. Niya na sila paingon sa tong lamisa oh. Hilong di. Yapang gigunitan si Amahan. Wilma, behave diha. Okay. Ay, kay nakamong doha. Hello, Amahan. Sige, pahilo na kitang tanan. Sige, pahilo na namang tanan. Magsugod ang palihapon. Ay mo paggulob. Paabot ang mga waiter mo das pagkaon sa inyong taksa-taksa ka na dito. Amahan, hinay-hinay lang anang inasal. Ayaw ka berlaka. Ang dami ko mamatay. Amahan, ayaw pagsultig sama, anak. Good. Kana kinakahimo pa kag pagkanaog sa hagdanan. Buti pa sabot nga, mutaas pang imong kinabuhi. Biabot na ang atong gibaabela. Nahibaganian na. Ha? Madami. May sugot ka? Ambe ang microphone. Amahan, masulti ka
sa microphone? Dili. Ha? Oh, nana mo ang microphone doon, Faustino. Gawad kini Ella. Ha? Ikaw ang masulti sa akong gusto isulti sa mga tao. Pero amahan, mauwaw ko, uy. Lagi ka na ikaw ang sangunay ko sa tanan kong isulti. O pamatia joging umayo. Ha? Kinahanglang masulti ko kanila. Ang gusto kong isulti. Sige, mauman ka. Hello guys, murag si Ella ang may isulti guys. Atong pamatiwan. Unsa na gibuhat mo diha? Madam? Abi ng cellphone. No, dili madam. Dili na imo kang Ella kaning cellphone. Ug may gusto nila nga makuhaan og kandumanan kining maong party. Dili na payo. Unsa dili mahimo madam? Nga naman madam, doon na kay plano nga dili maayo ining maong party. Hello guys, mao ni si Madam Lily. Gusto siya nga putlon ang akong recording. Panuway. Ay, nagiyatubang na kong kamera. Okay guys, misibat naman si Madam. Balik ang Ella. Maayong gabi sa tanan. Ako din si Ala Berhel. Og ako karon ang musulti sa mensahe nga ipadangat ni Don Faustino Alegre alang kaninyong tanan. Og ang mga pong nga mogawas sa kumbaba, mga pong kinigi ka ni Don Faustino Alegre. Uy guys, murag nagditar si amahan kang Ella. Basta kini maunga ang akong mga alang sa mga bisita. Ay, salamat. Magbasa ra di ay ko. Ako nang basahon karon ang mga pong ni Don Faustino Alegre alang kaninyo. Mga pinangga akong mga saop o mga bisita. Karong gabi una, mao ang katapusang gabi nga inyo kong makita. Kay haduol na ako sa akong kamatayon. Apan, sa dili pa ko mubiya. Gusto ko nga ako mismo ang mukahibaw kaninyo. Nga ang tanang luna, magitukuran sa inyong mga bay, inyo nang maangkon. Ang tanang dokumento sa gitukuran sa inyong mga bay, tuan na sa akong abogado, ni Attorney Felipe Ado. Ibalhin na sa inyong ngan ang maong mga luna, human sa survey nga pagahimuon. Mao ka nang akong gikabilin kaninyo. Ogon, mamatay na ko. Ang mupulis sa pagduma sa akong kayutaan. Mao ang bag-o kong sumusunod. Aman, wa na. Nahurutan akong basa. Ambi ang microphone nila. Aman, Mga saop ko. Kung unsa man ang sa nga akong nahimo ang inyo kaniado sa ako pagpaubos pangayuan ko kini ko pa sa iyo. Pasayo ako ninyo. Dili mapahinan og pilalang kalula sa yuta ang imong sa akong anak. Demonyo! si Lola man ka na. Maglangoy ka sa impierno sa imong gibuhat sa akong anak ug apo. Bella. At sagro ako. Dili ko ikaw mapasaylo, Faustino. Dili yun. Mamatay na ko. Ayaw ipapahon ka na ko. Ang imong kaso ko. Kinahanglan nga ang tukatugpa sa kalayo sa impierno tungod sa nga imong nabuhat sa akong anak ug apo. Carmela ang pangalan ni Lola. Bayaran ko na ang mga pag-antos ang atong mga sa Carmela. Madugta ka! Magantos ka sa dili ka pa mamatay! Amahan, ako na ito bag niya. Lola? Kung unsa man ang sa ni amahan ni mo, pasayluan na lang siya. Tao lang siya. Wa ka lang mahibaw kung unsa kasakit nga mawagtangan og anak. Nahibaw ko. Pero masakit kung wa ka ilha sa imong inahan. Ug mao ka na ang gibati ko.
Pero, Lola, wa ko magtumot sa akong inahan. O kung makitaan man gani na ako ang tinuod kong inahan, giandam ko nang akong kaugalingon sa paghangop niya. O sa paghatag na akong pasaylo niya. Managlahi kita. Tungod kay tao ang nakaingon sa kasakit sa akong anak. Og nahibaw ka ni Ana, Don Faustino. O gusto kong isulti nimo at tubangan sa tanan kung unsa ka makasasa. Lola, dali lang. Gawas na lang, ha? Natugaw na ni mo pa rin. Buhay ko! Kinala may baw mong tanan kung unsa ka demonyo ka ng tiguan ka! Dali lang. DJ Lax Remix. Faustino! Wapang kita mahuman! Buhay ko! Carmela ang gan sa tikukang. Buhay ko ninyo! Gawas lang, Lola. Gawas. Hila. Magbasol mo sa inyong pagluhod ni anang demonyo nga Faustino. Magbasol ka mong tanan. Ay, mas importante na mong yuta nga gitarukan sa mong bahay, Lola. Sige. Lola, Ay. Carmela di ay mong pagan. O sige. Kamerahe ko. Ako si Carmela. Ang ina sa... Abay! Oh! Magbasol mong tanan! Magbasol mo! Magbasol mo! Lola? Oh. Nawaan sa singit kita. Balik lang sa suod, sir. Sige lang. Ha? Karon. Ay, sa tinuod yan. Nakasaulugan. Karon. Mao ang pagsaulog sa adlaw na tuhan sa labing importanteng babae ka akong tinapuhi. Si Arabella. Birthday ka ni Arabella, amahan. Amahan, hain man di ay na si Arabella. Anong importante man kasi sa imong kinabuhi, amahan? Siya, si Arabella. Uy, Ako? Oh, ikaw, Ella. Ikaw, si Arabella, Ella. Amahan, nasayop ka. Mao di ay nga importante kaayo para ni mo si Ella, amahan. Kay siya di ay si Arabella. Pero... Sige. Ay may pahinga ang damay kakubot. Pagsadya na kamong tanan sa adlaw na tuhan ni Arabella. amahan. Mayit nga lang pahuway ka na, amahan. Ha? Pahuway na? Ayaw ko na. Ha? Gusto pa kong musaksi sa kasadya sa atong mga soup. Pero, amahan, Kaya, ayaw kabalagan ako. Magdapan ako og lingkod og usa ka oras. Gusto ko nga makita ka mo nga mahipayon. Ay, Wilma, sayaw na. Ha? Pasayawan ko ni mo, amahan? Mao ka na ang gusto mong buhaton. Di ba? Nga mo
sayaw ka. Oh, yes! Ngao, John. Joel, dali na, Joel. Manayaw ta. Uy, uy, uy. Ay, kung kapilapin ng kabuang ni mo, ikaw sayaw rin dito. Dali na ba? Dili, Aron ko. manayaw sa mga bisita, dali Ay, na. bahala ka rin. Ikaw rin. Ikaw na gabi. Amahan. Dali na. Si Wilma. Okay, okay. Paitab yan eh. Dali na, Oo, Joel. oy. Operator! Music ka ng disco. Amahan, nganong gipailaman ko nimong Arabella at tubangan sa mga saop nimo. Tungod ni Anang Sinsing nga naa sa imong tolo. Ha? Nakabantay ka rin sa singsing sa kong tudlo, amahan? Ako ang naghatag ni Ana ang Arabella. Amahan, Dahil bakit na ang sinsing ni Arabella. Panahon na ang aman DJ Lax Remix. Kanin. amahan, unsa gud imong gipansulti? Maoting ang katumangan sa akong gisaan ninyo. Nakati kayo na. Ihatag ko na kining ninyong tanan. Pero mangutana lang ko. Unsa ka na, amahan? Kiin mo makit tanan maong sinsing. Kuan, sa ilawom sa liog sa manikin ni Arabella, amahan. Unsa? Mao ka na, amahan. Gitaguan kinis ilawom sa liog. Ug makita lang ni kung ibton ang o sa manikin. Kay gituhog man kinis kabilya nga nagkonektar sa liog ug lawas. Amahan, nag-uol ka? Wa. Ay, sige. Enjoy nga ila. Ay mo tingin maong parte. Amahan, kang Arabella kining maong party. Oh, please. Ayaw in taon kong ipuli kang Arabella kay masina na si Wilma nako. Pasag ang mga dayan sa imo na buhay. Ella. Oh, dayan? Laktawan na. Uban o sayaw nila. Bahit muslit kinging gabi una. Tunod kay Okma. Lahi na ang mahitabo. Amahan, Lakaw na. Bakit ako na magmalipayon ka uban sa uban kung manununod. amahan. Oh, yes! Raan gyapon. Agay. Real masay. Oy, grabe yasan mo say. Oh, Joel! Joel! Yun ni oy, naunsa man ka. Pasagdi lang gud ko. Kinagsigig tanan ako si Manny. Ay sus, bayan mo. Joel! Naibog tingali na ani mo Manny. Ay, mayon ta Di ko ba? naibog na siya nako. Ha? Mayon ta. Giigatan siguro na ni. Hoy, excuse me. Mayon ta ko naibog na siya nako kay ako gid na siya tubayan. Bayan na. Uy, pagbantay-bantay na niya. Ilumon na ba kayo na? Basig doon na gitaguang kagaw sa utok. Ganun nakasulti ko taong ka, Joel. Ilumon man. Oh. Ayay. Uy, si Ella, si Eric Sad ang giigat-igatan. Sayo dia gimoy.
Bitaw, magsayo bitaw ko diri ako. Wala. Eric. May mong human ako sila. Ngayon dili. Muling ko una ko ila. Ay, unsay mo lingkod. Dali diri. Kita'y magparis, Eric. Dali. Ari! Ari! Ayaw ko pinahawil, ma! Sayaw lang lagi ko. Enjoy lang. Yes! Woo! Aray! Nani. Ari! Ari! Nani, ate. Nalingaw na ka? Matapahimurot kaayo at among mga batanon karon ina. Huwag magkababag sa inyong kasadya. Mubo rang kinabuhi, amahan. Maong kinahanglan nga pahimuslan gid ni. Sam tao ka mamiya ang tayo nga. Nagparis mo ta. Dito pa na si Ella Joel. Eric! Papahuhay niya mo. Okay, man. Eric, asan naman ka? Uy, nagsayaw, Wilma, uy! Apoy na kayo! Apoy na di, abi! Okay. Wow! Nakasayaw na dyan taon ko balik. Salamat, amahan. Pahuhay ka mo. Sa doon ako'y ipahibaw karong taon. Nagduka ng ubo mo sa Don Faustino. Sige. Ambe, ang microphone. Sige. May abot na ang panahon. Panahon nga unsa, amahan. Luya na gyud ka, amahan. Pahuway na lang, uy. Tiwason lang una na mo ang pag-party-party, di ba? Gusto lang mahibaw sa atong bahibaro o musayaw ka lang, Wilma. Uy, Wilma, pagpuyo na diha. DJ Lex Remix. Sorry. Okay. Sige. Padayon, amahan. Don Faustino, di ada ang microphone. Pamati kamong tanan kung mga so. Karong gabi una at dunay gatong ang higabo sa akong lingapuhi. Karong gabi una nakitaan na ang singsing brillante na lugar ng nawa. Nakita na ang singsing? Kinsay nakakita, amahan? Si Arabella ang nakakita sa singsing asol. Si Ila? Sunda ang ubang pang sumpay ni Sugilanon nga naguluhan. Panugon. Ang salamat kayo no, mga ka-DJ, mga ka-listeners sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.